Hi guys, morning. Welcome to our channel. Today is magluto ko karon. Kani akong first vlog nga magluto. So hope nga ganahan mo sa akong video o sundugon ninyo ang recipe nga akong lutuon karon. So ang lutuon karon guys is ginataang gulay. So siyempre gulay is masustansya, so maayo kayo sa mga bata para sa dili sila masakit ug dali. So kinahanglan ginato ang gulay guys para healthy ta, so healthy living, healthy food, so ana lang. So karon palit naman ko mga ingredients, so ato na lang ning lutuon. Kay nagandam naman ko daan og mga sahog nga atong ibutang sa atong ginataang gulay. So are you ready guys? So let's cook na. Okay, so mo ni ang ingredients sa atong lutuon karon. Natay coconut milk gikan sa lubi. Naatay gulay, natay batong, natay bumbay ug ahos, naputay kalabasa pampatinaw sa mata, ug naatay gamayng sahog kani siya manok kay butang sa atong ginataang gulay. Naay salt and pepper to taste. So mora ni ang ingredients guys para makaluto na ka og ginataang gulay. So nagpainit na ta og oil para atong isote ang ahos ug bumbay. Ito nang ibutang ang bumbay. Iuna ang bumbay kay dali ra masunog ang ahos. So munang iuna ang bumbay pag butang guys. Manis siya. Igisa ang bumbay. Next is ang ahos. Humot na siya. So medium lang ang usok sa init para dili masunog ang ahos ug bumbay. So kung hilaw inyong karne nga ibutang, pwede nato isunod ang karne. Pero katong akong sahog is luto na to daan, pwede na to later ibutang pag na nga itong mga gulay na to niluto. Niluto naman itong karne daan. So next ibutang na to is ang kalabasa. Ay mas dahi ang kalabasa. Bukangan na ito itubig para lumot ang kalabasa. So hulatan na ito nga muhumok ang kalabasa. Insir na ito ibutang ang atong batong o coconut milk. So ato ni siyang i-cook for 5 to 10 minutes. So pagtanaw na ito nga medyo umok na, so sagot na ato na idugang ang
sitaw o ang atong coconut milk. So murag tan-aw nato, murag og half cook na ang kalabasa, humukumok na sa gamay. So ito siya, pigin nato inunod ang batong para dili siya ingon na lata pagkaon ang kalabasa. Ang batong po dili po siya lata, sakto lang mga crunchy pa kanon. Karon nato nang ilunod ang batong. Tayo lang nato gamay. Tanan. Ano na siya guys? Gutom na gid. Kapit na maluto. So, ingana lang kasimple ang magluto. So, unahan mo ani nga video. Ayaw kalimot o subscribe. Maglatan lang nato nga muhumok pa siya. Abisir natin butang ang data. Lamit na kayo tanawon. Ako ng butang ng data para lamit sa mot. Ito ang milky na siya sa gata. So, samot kasustansya atong pagkaon. So, the more nga lami, the more nga masustansya, the more nga dilit magkasakit atong mga bata. So, ano na siya, hapit na gid ni siya maluto. So, gamay na lang asin o pepper to taste kung ang atong sahog na manok maluto na daan. So, una di hapit na maluto. So, nagbukal-bukal na siya. Hindi nato yung ibutang ang atong manok na sahog. Luto na ni siya ang manok. So, manong atong iliwit o ibutang. Pero kung hilaw pa inyong ibutang, dito to ninyo ibutang sa after sa sibuyas o gahos. So, lamit na tayo ang gata guys. Salt and pepper to taste ng dalawa. Na 2 minutes ani luto na ni, humok na ang gulay, humok na ang kalabasa. So na anakay, ihanda sa inyong balay nga inata ang gulay. So kaon tag healthy para healthy pod atong lawas. So, mga 2 minutes na lang ni guys. Humot na kayo, lamit na kayo pag tilaw. So, purot ang rice ani, sa katilo nga rice. Humot ang gulay. Mao na ni ang finished product sa atong kinataang gulay. Lami kayo guys. So, urot ang rice ani ron. So guys, manata og luto og hope nga maawat ninyo tong nilutuan nga simple ra siya pero masustansya. So, gusto nyo og nako ilain lutuon, i-comment lang below para atong lutuon kung unsa inyong gusto ipaluto. So kaniya akong first vlog nga nagluto ko, so masundan pa siguro ni kay murag love na ko ang cooking and baking. So stay tuned sa akong channel Team Phoenix. Like, watch ang video ug subscribe ani nga video kay daghan pa ning video mo abot. So katong ganahan mo kaon, hala, subscribe na mo. Alright guys, dire ra taman. So
Goodbye and goodbye for now and God bless sa tanan. So mangaon na ta. So tawagon na akong pamilya kay mangaon na mi. Bye-bye.